Higala may adlaw atong hisgutan ang pipila nga mga milagro ug ang pipila nga gipakita ni Hesus may tungod sa kung unsa ang iyang pagtan-aw ug sa iyang pagtagad ngadto sa mga babayi. Pan sa dili pa kita mo padayon niini nga tema, sama sa atong naandan, atong hisgutan ang miaging episode para mapresko na usab sa atong mga hunahuna ug maayo kaayo ang pagkasumpay sa tema nga atong paghisgutan karon nga taknaa. Sa miaging episode mga igsuon, maayo gid kaayo ang atong nangahimbaw-an. Atong nahimbaw-an kung unsay hinungdan kung nganong gipaisa sa Dios kang Moises ang bronse nga bitin sa kamingawan. Ug atong nahimbaw-an kung nganong nangaayo ang tanang mitan-aw niadto nga bitin. Kadto nga nahitabo mga anino di ay sila, mga hulagway sila, ang bronse nga bitin anino sa insakto nga giisa alang sa atong mga sala nga mao si Hesus. Ug ang mga tawo nga mitan-aw sa bronse nga bitin ug nabuhi anino sa mga tawo nga mitan-aw kang Hesus, mituo kang Hesus ug natawo pag-usab. Usa ato pa naluwas ug nakadawat sa kinabuhing dayon. Sama sa mga tawo nga wala mamatay dito sa kamingawan tungod kay mitan-aw sila sa bitin nga giisa diha sa tukon. Ug ang wala mo tan-aw sa bronse nga bitin ug namatay anino sa mga tawo nga dili gayud motuo kang Hesus ug dili makakuha sa kinabuhing dayon ug madagmalan sila sa unahan. Lisod gyud ang ilang matagamtaman ug mamatay gid sila. Mag-antos sila hangtod sa hangtod nga walay kinutuban. Basahon nato pag-usab ang mga bersikulo mahitungod niini nga gihisgutan ni Hesus ngadto sa usa ka pangulo sa mga Hudiyo nga mao si Nicodemo. Atong basahon ang Juan kapitulo 3 bersikulo 1 taman sa 3 dahil mulakpod kita sa bersikulo 14 hangtod sa 16 para nga atong mahuna-huna ug mabag-o na usab sa atong mga kasing-kasing ang mahitungod sa aktual nga paghisgot ni Hesus diha kang Nicodemo. Sa ato pa balik ko nato kini sa pagbasa kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa 3. Unya diay usa ka tawo nga usa sa mga Parisiyo, Nicodemo ang iyang ngalan. Sa ato pa kini nga Parisiyo si Nicodemo ug si Nicodemo pinakadato gani diha sa Israel niini nga panahona. Usa siya ka pangulo sa mga Hudiyo, kini siya miadto kang Hesus sa gabii ug miingon kaniya, Rabi, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga gikan sa Dios. Kay wala gay makahimo niining mga milagro nga imong gihimo, gawas lamang kung ang Dios anaauban kaniya. Ug si Hesus mitubag kaniya, sapagkat tinuod gayon, sultihan ko ikaw, gawas kung ang tao ipakataw pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. So sa ato pa, kung atong mabalikan ni kadali, si Nicodemo naglibugan ni ug wala niya masabot kung unsa ang sakto nga tumong ni Hesus niini nga pagsulti niya ngadto kaniya. Ug atong nasabtan nga si Nicodemo naghuna-huna nga unsa-unsaon man mataw pag-usab nga tigulang naman siya apan gisulti ni Hesus nga kinahanglan mataw siya pag-usab kay kung dili siya mataw pag-usab dili man siya makasulod sa gingharian sa Dios nga mao ang langit. Ug ipadayon gani ni Hesus sa pag-esplikar diya sa bersikulo 14 miingon si Hesus ug sama nga ang bitin giisa ni Moises dito sa kamingawan kinahanglan usab nga iisa ang anak sa tawo aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton ug kinabuhing dayon kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa ingon nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanang motuo kaniya dili malaglag kundili makabaton sa kinabuhing dayon. Mao kini ang giesplikar ni Hesus ngadto kang Nicodemo ug nasayod kita nga daghan ang nahibaluan ni Nicodemo nga katudloanan o mga panghitabo may tungod sa pagbuhata sa kalibutan, kahimtang sa mga Israelita hangtod nga maoy giagian o
i-explicar ni Jesus pagbalik ang mahitungod sa nahitabo dito sa kamingawan. Nga diya sa panahon nga gipapaak ang kadaghanan sa mga Israelita sa mga malala nga bitin, naghangyo nagampo si Moises ngadto sa Dios kun unsa ilang buhaton. Ug maoy gitudlo sa Dios nga mubuhat siya bronze nga bitin ug giisa niya diya sa kahoy, diya sa tukon. Ug mao usab ang gisulti ni Jesus aktual ngadto kang Nicodemo nga ang mahitabo sa anak sa tao diisa usab diya sa kahoy, diya sa tukon. Ug ang bisan kinsa nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing dayon. Walay katapusan hangtod sa hangtod. Ug ato ganing mahinumduman nga tungod sa paghigugma sa Dios sa kalibutan, gihatag niya ang iyang bugtong anak. Bugtong niyang anak aron nga ang tanang mutuo kaniya dili malaglag, dili magantos ngadto sa linaw nga kalayo kun dili makabuton sa kinabuhing dayon. Makarelasyon ngadto kaniya ug maoy gimensyon ug giexplikar ni Jesus ngadto kang Nicodemo nga mao kini ang ipakatawo pag-usab. Kung mutuo ka kang Jesus nga mo'y imong manluluwas, mao kani ang mahitabo nga ipakatawo ka pag-usab. Masumpay ang imong espirituhanon nga bahin diha kaniya. Dako gid kaayo ang gibayad sa Ginoo alang sa atong kaluwasan. Lawas ug dugo iyang gihatag nagpaantos para lang nga makaangkon ta sa kinabuhing walay katapusan. Mapinadayonon, walay expiration. Dili sa panahon niya makasala ka, karon niya panahon na mawala ang atong kaluwasan. Kay si Jesus mao ang nagantos para sa matag usa kanato. Karon magbasa kita mahitungod sa kun unsa ang sunod nga nahitabo. Kun unsa ang sunod nga atong paghisgutan para niini nga episode karon. Sa magbasa kita gikan sa pulong sa Dios mahitungod sa usa ka babayi nga naganto sulod sa 18 ka tuig nga gihatag kaniya nga sakit sa dautan nga mga espiritu. Basahon nato ang Lucas kapitulo 13 bersikulo 10 hangtod sa 17. Giayon ni Jesus ang usa ka babae nga nagtikuko o ingon nila nga nabuktot. Bersikulo 10. Unya si Jesus nagtudlo sulod sa usa sa mga sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Ug ditoy usa ka babae nga may espiritu nga naghatag kaniya og sakit sulod na sa 18 ka tuig. 18 na lugar ka tuig ang iyang pagdaladala sa iyang sakit. Nga kini nga sakit tungod sa espiritu maoy naghatag niini nga sakit diha kaniya. Siya nagtikuko ug dili makatuyhad sa iyang kaugalingon. Sa pagkakita ni Jesus kaniya, siya mitawag ug miingon kaniya, "Babae, nakalingkawas na ikaw gikan sa imong sakit." Matud pa ni Jesus. Ug gitapion ni Jesus ang iyang mga kamot diha kaniya. Ug diha-diha siya natulid ug midayeg siya sa Dios. Apan ang mga pangulo sa sinaguga nga nasuko tungod kay si Jesus nag-ayo og masakiton sa adlaw nga igpapahulay. Miingon sa mga tawo, adunay unong kaadlaw diin ang buhat kinahanglang buhaton. Anhi kamo niining mga adlawa ug magpaayo og dili sa adlaw nga igpapahulay. Sa ato pa pagkahibaluin niini nga pangulo sa mga sinaguga, nasuko sila pag-ayo ngadto kang Jesus kay miingon sila naay unong kaadlaw nganong dinhi pa man gibuhat sa adlaw nga igpapahulay. Ug ang Ginoo mitubag kaniya, mga tigpakaron ingnon, miingon si Jesus, dili ba nga ang matag usa kaninyo sa adlaw nga igpapahulay magbadbad sa iyang baka o sa iyang asno gikan sa kwadra ug dad-on kini sa gawas aron paimnon? Ug kining babae nga anak ni Abraham nga gigapos ni Satanas sulod sa 18 ka tuig
Dili ba kinahanglan nga badbaran siya sa gapos sa adlaw nga igpapahulay? Sa nagsulti siya niini ang tanan niyang mga kaaway na ulawan ug ang tanang mga tawo nangalipay tungod sa tanang mga dalaygong butang nga gihimo niya. Sa ato pa makita nato dinhi nga bersikulo kung unsa ang kasing-kasing ni Hesus para sa mga babae. Giayo niya kini nga babae gikan sa iyang pag-anto sulod na sa 18 ka tuig. Sa ato pa agi pag-review niini nga bersikulo, kini nga balda nga babae nabuktot tungod sa pagsakit nilang Satanas kaniya. O 18 na katuig ang iyang pag-antusa. Apan giayo dayon ni Hesus kini nga babae. Apan niadto nga panahona, gibadlong sa pangulo sa sinaguga ang iyang mga sakop nga dili kuno sila magpaayo sa ilang mga sakit diya sa adlaw nga igpapahulay. Apan ang tinuod nga iyang gatungnon mao si Hesus. Si Hesus tungod sa iyang pag-ayo adto nga babae, dili man kay ang iyang mga sakop kundili si Hesus mismo ang iyang gatungnon sa iyang gisulti. Giprangkahan dayon ni Hesus ang mga pangulo nga mga tigpakaron ingnon sila kay gabadbada nila ang ilang mga mananap ug ilang gaipainom diya sa adlaw nga igpapahulay. Apan nasuko sila nga nabadbad ang babae gikan sa paggapos kaniya nilang Satanas diha sa adlaw nga igpapahulay. Maong lugar gisulti ni Hesus ang mananap, ang ilang mga mananap, badbara nila sa adlaw igpapahulay apan kini nga babae nga natangtang sa pagkagapos niya kang Satanas, wala nila ikalipay. Hinuon, murag gihimo nila nga problema. Sa ato pa, mas bilinhon alang sa mga Parisiyo ang ilang mga mananap kaysa makaluluoy nga babae nga buktot. Panggiingnan sila ni Hesus nga kadto nga babae apo ni Abraham. Nga apo ni Abraham kay Hudiyo man. Ug mas dako ang iyang katungod kaysa ilang mga mananap. Busa na ulawan ang mga pangulo sa sinaguga, apan nalipay pag-ayo ang mga tao tungod sa gibuhat o gipanulti ni Hesus. Ang akong pangutana, niini nga panghitabo, gisupak ba ni Hesus ang adlaw nga igpapahulay pinaagi sa iyang pag-ayo sa babae nga nahimong bukto tungod sa daotang espiritu? Ihipos usa kini nga pangutana mga igsuon sa inyong kasing-kasing kay matubag kini sa unahan nga mga episode. Ug maisgutan pagid nato kung nganong sobra kasuko ang gibati sa mga pangulo sa sinaguga ngadto kang Hesus. Niadtong adlaw nalupig pag-ayo ni Hesus silang Satanas. Kay giayo dayon ni Hesus ang ilang igapos nga nabalda nga babae sulod sa 18 ka tuig. Atong naimbawan niya ang gihatag sa Dios nga balaod ngadto sa mga Israelita pinaagi kang Moises kung atong mahinumduman dito sa Mount Sinai. Dili lang ang napulo ka mga sugo nga gisulat diha sa papan nga bato. Apan mga 613 sila kabuok nga mga badlong ug mga sugo. Ug mabasa kining 613 ka mga sugo diha sa bahin sa Biblia nga ginganlan og Exodo hangtod sa Deuteronomio. Dinha lugar nga bahin mabasa nato ang tanan may tungod niini ka 613 nga mga balaod. Ug apil sa balaod nga gihatag sa Dios kang Moises, ang mga sugo para sa mga Israelita nga mga babae kung unsa ang kinahanglan nilang buhaton kung gadugo sila. Apil lugar niini nga mga balaod. Kung naay babae nga gadugo, isipon siya nga hugaw hangtod sa dili pa mawala ang iyang dugo. Sa ato pa, pagsugod sa iyang dugo hangtod sa dili pa mawala, kana siya gaisipon niya hugaw. Ug mabasa gani nato kini diya sa Levitico kapitulo 15 bersikulo 19 hangtod sa 33. Ug samtang gadugo pa,
kinahanglan niya maglain bisan sa iyang pamilya, kay kung makasagid sa iyang kauban, mahimo usab silang hugaw. Sama sa gisgutan sa Numeros Kapitulo 19, versikulo 22. Bisan gani ang iyang gahigdaan o ang iyang galingkuran, kinahanglan niya wala gay uban niya makahigda niini. O makalingkod niini, kay mahimo usab silang hugaw. O istrikto kayo ang mga Hudiyo mahitungod niini nga mga butanga. Mahimo silang hugaw ug naandan sa mga Israelita kung diha sa pagkahugaw, kung makalakaw sila sa gawas, musinggit sila nga hugaw ko, aron malikayan sila sa mga tao, ug wala sila'y maangin sa ilang pagkahugaw. Maoy mga patakaran, ug istrikto kaayo kini nga ilang ginapasunod sa daghan nga mga Hudiyo. Ato kining basahon nga balaod gikan sa pulong sa Dios diya sa Levitico Kapitulo 15, versikulo 25 hangtod sa 27. Kung magdugo ang mga babae, mahimo silang mahugaw. Versikulo 25 diya sa Kapitulo 15. Kung ang babae magdugo sulod sa daghang mga adlaw, nga dili sa panahon sa iyang pagkahugaw, o kung magpadayon siya pagdugo saylo sa panahon niini, sa tanang mga adlaw sa iyang pagdugo, magpadayon ang iyang pagkahugaw. Mahugaw siya sama sa iyang binulan nga pagdugo. Sa ato pa, kung atong mahinumduman, ang mga babae, binulan ang ilang pagdugo. Diba? Ug ipasabot pag-ayo din sa Levitico, nga sa pagsugod sa ilang pagdugo, hangtod nga mawala ang ilang pagdugo umusaylo pa, na magpadayon ang ilang pagkahugaw. Hugaw sila at tubangan sa Dios, ug dili sila makadaig makasimba ngadto sa Dios kung dili nila matuman ang paglimpyo may tungod niini. Ang tanang higdaanan nga gihigdaan niya sa tibuok nga panahon sa iyang pagdugo, may sama sa higdaanan niya sa panahon sa iyang pagkahugaw. Ug ang tanan nga lingkuran niya mahugaw sama sa panahon sa iyang binulan niya pagdugo. Ang mahigdaan, ang malingkuran, hugaw, tanan. Si bisan kinsa nga makahikap ni anang mga butanga mahugaw, ug kinahanglang maglabas sa iyang mga bisti, ug maligo siya sa tubig, ug hugaw siya hangtod sa pagka-kilom-kilom. Maoy buhaton, mahitabo niini nga mga Hudiyo nga babae. Sa ato pa, ang Hudiyong babae nga gadugo, hugaw siya hangtod muundang na ang iyang pagdugo. Usa bisan alang kang Hesus, kung naay makasaghid kaniya nga babae nga gadugo, kung ipadulot ugaling kaniya ang balaod ni Moises, mahimo usab nga hugaw si Hesus, kay maoy balaod nga ilang gabuhaton. Sama sa gisgutan sa Numeros Kapitulo 19, versikulo 22. Magbasa usa kita may tungod sa usa ka babae nga gaduguay. O kung unsa ang mahitabo kang Hesus, o kung unsa ang reaksyon sa mga pangulo sa sinaguga, mahitungod niini nga mahitabo. Basahon nato sa Marcos Kapitulo 5, versikulo 21 hangtod sa 29. Sa nakatabok na usab si Hesus, sakay sa sakayan ngadto sa pikas nga daplin, midugo kaniya ang usa ka dakong panon sa katawhan, ug siya diha sa baybayon sa lanaw. Unya miabot ang usa sa mga pangulo sa sinaguga nga ginganlan og Jairo. Ug sa iyang pagkakita kang Hesus, mihapa siya sa tiilan niya ug nangamuyo kaniya sa hilabihan nga nag-ingon, ang akong batang babae himatyon. Muadto unta ikaw ug itapion nimo ang imong mga kamot kaniya aron siya maayo ug mabuhi. Kita nato ang pagtuon niini nga tao, di ba? Nga nasayod gid siya nga si Hesus ra mo iyang malauman ug maoy dalan nga mahimo maulian ang iyang batang babae. Ug si Hesus miuban kaniya ug misunod kaniya ang usa ka dakong panon sa katawhan, ug midutdut sila kaniya. Unya, dihay usa ka babae nga walay undang ang pagdugo sulod na sa 12 ka tuig.
Daghan na siya og giantos ubos sa daghang mananambal, ug ang tanan niyang katigayunan nahurot na niya pagasto. Apan wala gayud siya maayo, gani misamot pa hinuon. Usato pa, sa panahon lugar nga muadto na si Jesus sa batang babae ni Jairo, ug daghan kaayo nga mga tawo nagpunsiso ug nagdutdut diha kaniya, ug si Jesus galisod gani sa pag-agi, ug kining babae nga walay undang ang iyang pagdugo sulod na sa 12 ka tuig. Daghan na ang iyang gibuhat ug ang iyang mga kaptangan, daghan na ang iyang nakabaligya para lang sa paggasto niini apan walay kaulian. Walay kaulian ug gani misamot pa hinuon ang iyang sakit. Ug kay nakadungog man siya sa mga tawo may tungod kang Hesus, siya misuot sa panon sa katawhan ngadto sa luyon ni Hesus ug mihikap sa iyang biste, kay siya nag-ingon man, kung makahikap lang ako sa iyang mga biste, maayo gayud ako. Diha-diha mitangon ang iyang pagsigi ug dugo ug gibati niya diha sa iyang lawas nga siya naayo gikan sa iyang sakit. Sa ato pa mga igsuon, nanausay nahitabo. Nahitabo nga katingalahan nga adlaw alang sa Dios. Alang sa Dios nga tawo nga mianhi sa kalibutan ug naglakaw-lakaw din sa kalibutan diha sa kalibutanong lawas. Una, naay ni duol ni Hesus nga pangulo sa sinaguga nga ginganlag Jairo, nga gahangyuay kaniya nga ayuhon ang iyang batang babae nga himalatyon. Ug misugot si Hesus ug miuban kang Jairo. Apan samtang gapaingon na silang Hesus sa balay ni Jairo, naay babae nga hugaw tungod sa iyang pagduguay, nga miduol kang Hesus ug iyang gihikap ang biste ni Hesus kay gusto niya nga maayo ang iyang sakit. Napulog 2 ka tuig ang iyang pagantusa niini nga babae, ug siguro nga adtong adlaw nga gapaduol siya kang Hesus, wala siya makasinggit sa hugaw ko. Siguro nga iyang gisupak ang balaod sa pagpasabot. Kay kinahanglanon kaayo niya si Hesus kay wala na siya lain nga lauman si Hesus ragayid. Mga igsuon, kung atong mahinumduman, kini nga babae nahurot ang iyang tanan nga kaptangan sa pagpaduktor apan misamot ang iyang pagduguay. Ug gaantusa pag-ayo, naglain gani sa pagpuyo tungod sa iyang pagkahugaw o gakaulaw pag-ayo. Ug nakaduol lagi kang Hesus ug gihikap niya ang biste ni Hesus ug diha-diha naayo siya. Diretso. Unsa kaha mga igsuon? Nahimo bang hugaw si Hesus tungod sa paghikap kaniya atong babae? Kay sama sa gihisgutan nato sa Numeros nga bisan kinsa nga makasaghid o ang iyang mahawiran niini nga gaduguay nga babae mahimong hugaw, ug bisan usab ang mugunit niini nga babae mahimong hugaw man usab. Sa ato pa ang pangutana tungod sa gibuhat ni Hesus, nahimo bang hugaw si Hesus tungod sa paghikap niya ni adto nga babae? Mga igsuon, kini nga pangutana ihipos ra usa diya sa inyong mga kasing-kasing. Ato kining tubagon karon taog-taog. Unsa kaha ang sunod nga nahitabo gikan niini? Para sa pagpadayon, pasaw nato pagpadayon ang bersikulo 30 hangtod sa 34. Diya gihapon sa kapitulo 5. Bersikulo 30. Ug si Hesus nga nakamatikod sulod sa iyang kaugalingon, nga may gahom nga migula gikan kaniya, diha-diha miliso taliwala sa panon sa katawhan ug miingon, kinsa may mihikap sa akong biste? Siya nangutana. Ang iyang mga tinun-an miingon kaniya, nakita nimo ang panon sa katawhan nga midutdot libot kanimo. Kung unya mangutana pa ikaw, kinsa may mihikap kanako? Mo'y tubag sa iyang mga tinun-an. O gilibot niya pagtan-aw kung kinsa ang naghimo niadto.
Apan ang babae nga nahibalo sa nahitabo kaniya miduol nga nahadlok ug nagkurog ug mihapa sa iyang atubangan. Ug misugilon kaniya sa tibuok nga kamatuoran. Siguro nga gisulti niya ang tanan nga nahitabo diya kaniya sa 12 na katuig ug ang tanan nga iyang giduulan para unta maulian angtod nga mao kini ang iyang gidangatan. Nahadlok nga nagkurog ug naghapa sa atubangan ni Hesus. Ug si Hesus miingon kaniya, "Anak, ang imong pagsalig na kaayo kanimo. Lakaw nga malinawon ug maayo na ikaw gikan sa imong sakit." Nga igsuon, tan-awa gani hinumdumi kung unsa ang kasing-kasing ni Hesus para sa mga babae. Giayon niya gikan sa iyang sakit ug wala man niya ikahadlok. Wala niya hunahunaan nga mahimo siyang hugaw hinuon giayon niya sa iyang balatian nga 12 na katuig ng iyang pagantusa. Sa ato pa, miatubang si Hesus sa mga tawag ng utana kung kinsa ang nakahikap sa iyang biste. Kay nabati niya nga adunay gahom nga migawas gikan kaniya. Naimbaw-an ang daan ni Hesus nga mao'y mihikap kaniya ang babae nga gaduguay. Kay iya mang nailhan, bisan sa wala pa gani niya buhata ang kalibutan. Nabati ni Hesus ang tanang kasakit adto nga babae ug nagustuhan pag-ayo ni Hesus ang iyang pagtuo ug ang pagkaayo sa iyang sakit. Ug unya, mihapa ang babae sa tubangan ni Hesus ug iyang gisulti ang tanan niyang naagian. Ug nalipay pag-ayo si Hesus ug iyang gipalakaw nga naayo na ug adunay kalinaw ang kasing-kasing niini nga babae. Ginganlan gani ni Hesus kadto nga babae nga iyang anak. Kadto nga babae na tawo pag-usab adto gayud nga adlaw kay mituo siya nga si Hesus ra ang makaluwas kaniya. Magbasa pa kita sa sunod nga nahitabo. Diya sa Marcos Kapitulo 5, 35 hangtod sa 42. Samtang nagsulti pa siya, dihay nangabot gikan sa balay sa pangulo sa sinaguga nga nag-ingon. Sa ato pa, samtang kamulo pagasulti si Hesus ngadto sa babae ug atubangan sa daghan nga mga tawo, samtang nagsulti pa siya, dihay nangabot gikan sa balay sa pangulo sa sinaguga nga nag-ingon, ang imong anak patay na. Sa ato pa, nagpahibalo ngadto kan Jairo nga ang iyang anak nga babae, batang babae, patay na. Nganong imo pa mang samukon ang magtutudlo? Apan sa walay pagpanumbaling sa ilang gisulti, si Hesus miingon sa pangulo sa sinaguga, ayaw kahadlok, salig lamang. Ug wala siya gitugutan sa pagkuyog kaniya gawas kang Pedro, ug kang Santiago, ug kang Juan nga igsuon ni Santiago. Sa pag-abot nila sa balay sa pangulo sa sinaguga, nakita niya ang kaguliyang ug ang mga tawo nga nanghilak pag-ayo ug nagminatay. Sa pagsulod na niya, siya miingon kanila, ngano bang nagkaguliyang man kamo ug nanghilak? Ang bata wala mamatay, kundili natulog. O gikataw-an lamang nila siya. Apan gipagula niya silang tanan ug iyang gidala uban kaniya ang amahan ug ang inahan sa bata ug ang mga kauban niya ug misulod siya sa dapit diin didto ang bata. Unya gigunita niya ang kamot ug miingon kaniya, Talita kumi, nga sa ato pa, inday ingnon ko ikaw, bangon. Diha mibangon ang bata ug milakaw, kay siya napulo ug duha naman ang panuigon. Ug diha giabot sila og dakong kahibulong. Mga atong makita, lain na usab nga babae ang gibanhaw ni Hesus niini panahon na. Ug katong mga tawo nga nagkatawa sa pagsulti niya nga kining batang babae natulog lang, karon nga ilang nakita, nakabakod, nabanhaw. Ug ang daghan nga mga tawo giabot og dakong kahibulong. Natingala sila kung unsa kini nga nahitabo.
Sa ato pa, naayon na ni Jesus ang babae. Ipadayon siya sa paglakaw kauban ni Jairo paingon sa iyang batang babae. Apan kalitra na ay nakaabot nga nagpahibalo kang Jairo nga namatay na ang iyang bata. Nakita sa tanan, kauban ni Jairo ang patayng lawas sa batang babae ug naguliyang sila sa kaguol. Nagminatay sila sa paghila. Apan giingnan ni Jesus si Jairo nga dili mahadlok ug salig lang mingon si Jesus ngadto ni Jairo. Iyang gipakalma ang kasing-kasing niini nga amahan. Mga igsuon, dili mahimong mamatay ang tao kung dili itugod ni Jesus. Muna atong timan-an, di ba? Dili mahimong mamatay ang tao kung dili itugod ni Jesus. Kay ang kamatayon, si Jesus mao'y gabuot. Ug giingnan ni Jesus ang mga tao nga igo ra natulog ang batang babae. Apan igo ra nila gikatawan si Jesus. Giuban dayon ni Jesus si Pedro, si Santiago, si Jairo, ug ang asawa ni Jairo dito sa kwarto sa batang babae. Ug gigunita ni Jesus ang kamot sa batang babae ug iyang gitawag. Miingon gani siya nga talita kumi, nga kung atong hubadon sa ilang pinulungan, hinday bangon na. Ug nakatindog ang batang babae ug naglakaw-lakaw. Murag walay nahitabo. Siguro nga nakurat pag-ayo ang nanagtigom nga mga tao ug nang hilom ra sila. Siguro nga natakom ang ilang mga bakba ug wala na makakatawa tungod niini nga ilang nakita. Nakita nila mismo ang patayng lawas sa batang babae ni Jairo. Apan karon ilang nahimbaw-an nga si Jesus di ay ang gabuot sa kamatayon. Si Jesus ang gabuot sa hadis ug gabuot pagayd sa kalag sa mga tao. Mga igsuon, si Jesus ang pagkabanhaw. Siya ang pagkabanhaw. Tuo sila kaniya, mabanhaw usab sila. Nasama ni ini nga gibuhat niya sa batang babae. Wala gay limit ang gahom ni Jesus ug diretso na ayo ang buta. Mamaayo ang tanang mga sakit. Mugawas ang mga yawa gikan sa mga tawo nga giyawaan ug mabanhaw ang patay. Kung suguon ni Jesus, si Jesus lagi ang gamando sa tanan. Ipabalik ni Jesus ang kalag sa batang babae diha sa patay niyang lawas ug nabuhi na usab. Nabanhaw karon nakalakaw-lakaw ug malipayon ang tibuok niya nga pamilya tungod niini nga nahitabo. Alang sa mga Hudiyo, dali silang mahugaw tungod sa daghang mga balaod nga gihatag kanila sa Dios pinaagi kang Moises. Istrikto sila nga gasunod, istrikto sila nga gatuman mahitungod sa balaod ni Moises. Daghang gid ang kinahanglan nga ilang likayan sama sa mga babae nga gaduguay, mga tawo nga ginuka, mga pagkaon nga makahugaw para kanila. Daghan pagayid ang mabasa nato diya sa Eksodo hangtod sa Deuteronomio, may tungod ni ini nga mga butang nga mahimong makapahugaw alang kanila. Magbasa pa kita mahitungod sa usap pagayid nga makapahugaw sa mga Hudiyo. Atong basahon ang Numeros Kapitulo 19, versikulo 11, dahil dalikyat kita sa versikulo 22. Maingon din sa versikulo 11, Numeros Kapitulo 19, ang makahikap sa patay nga lawas ni bisan kinsa, mahugaw sa 7 ka adlaw. Mahugaw siya sulod sa 7 ka adlaw. Ug ang bisan unsa nga mahikapan sa taong hugaw, mahugaw usab, ug si bisan kinsa nga makahikap niini, mahugaw hangtod sa pagka kilom-kilom. Sa ato pa, balikan nato ning bersikulo, makahugaw alang sa mga Hudiyo ang paghikap sa lawas. Ang paghikap sa lawas sa mga patay. Kung ugaling mapugos sila sa paghikap sa patay, tungod kay namatyan sila, mahimo silang hugaw ug kinahanglan nga ilang tumanon ang mga kasaulugan nga gitudlo sa balaod aron mahinlo na usab sila. Na kung atong mahinumduman diya sa Levitico, para sa mga pangulong pari diya sa tabernakulo, gibawal o gidiligid sa ila ang paghikap sa patayng lawas.
Apan kung pananglitan makahawid sila sa patay, adunay mga tulumanon nga ilang buhaton aron mahimo na usab sila nga limpyo. Usama sa atong gisgutan karon, pamatuod nga kung makahikap sila og lawas sa mga patay, mahugaw sila. Unsa kaha, paghikap ni Hesus sa patay nga lawas sa batang babae ni Jairo, nahimo ba ka siyang hugaw? Mao na usab ang pangutana. Unsa kaha ang inyong hunahuna mahitungod ni ini nga kahimtang? Mga igsuon, wala gayud kahimo si Hesus nga hugaw. Pinaagi sa iyang paghikap sa patay nga lawas sa batang babae, utungod sa paghikap kaniya sa babae nga gaduguay, utungod sa bisan unsa pa, wala man siya nahimo nga hugaw nga sama sa gahuna-hunaon sa mga pangulo sa sinaguga. Nganuman, kay si Hesus man ang pagkatuman sa balaod, ug siya hingpit, putli ug kamatuoran. Sa ato pa, dili si Hesus mahimong mahugaw sama sa gihuna-huna sa pangulo sa sinaguga, kay si Hesus mismo ang katumanan sa balaod. Hingpit siya, putli ug balaan ug dili bisan kanusa mahimo nga hugaw. Si Hesus dili ilalom sa balaod, apan siya hinuon ang pagkatuman sa balaod. Atong hinumduman kini, di ba? Si Hesus dili kinahanglan nga mutuman sa ilang mga balaod nga gihatag ngadto kang Moises, dili lang kay napulo ka mga sugo, kun dili 613 kay si Hesus man ang pagkatuman niini. Pinaagi sa pagsupak ni Hesus sa adlaw nga igpapahulay, o pinaagi sa iyang paghikap sa mga masakiton, o sa paghikap kaniya sa babae nga gaduguay, ug pinaagi sa paghikap ni Hesus sa patay nga lawas sa batang babae ni Jairo, atong masabtan nga miabot na ang panahon nga pulihan na ni Hesus ang balaod mismo sa iyang kaugalingon. Bungkago na ni Hesus ang balaod ni Moises. Isgutan pa nato ang ubang punto mahitungod sa pagtagad ni Hesus sa balaod ni Moises sa unahan pagayud nga mga episode. Magpadayon pa kita og tun-an nato ang nahitabo sa usa ka babae nga nasakpan sa pagpanapaw. Diba atong naisgutan ganina, ang babae nga gaduguay, giayon niya. Ang batang babae nga namatay, gibanhaw niya. Ug ang babae nga nabuktot sulod sa 18 na katuig, naayon niya. Karon, lain na usab nga babae nga nasakpan nga nanapaw. Ug sumala sa balaod ni Moises, unsa kaha ang kinahanglan nga mahitabo una ay masakpan nga nanapaw? Unsa kay ilang gatumanon nga balaod mahitungod sa paghukom? Atong basahon ang Deuteronomio kapitulo 22 bersikulo 22 para atong masabot kung unsa ang buhaton sa mga Hudiyo niini nga babae. Kung ang usa ka tawo makikilawas sa babaeng minyo na, siya ug ang babae kinahanglang patyon aron malimpyuhan ninyo ang Israel sa maong daotang buhat. Balikon ko kini. Kung ang usa ka tawo makikilawas sa babaeng minyo na, siya ug ang babae kinahanglang patyon aron malimpyuhan ninyo ang Israel sa maong daotang buhat. Usato pa, pinaagi ni ini nga bersikulo o balaod para sa mga Hudiyo. Una ay masakpan nga manapaw o nanapaw, kinahanglan nga patyon sila. Ang babae nga nanapaw ug lakip ang lalaki nga nakighilawas kaniya, patyon sila pinaagi sa pagbato. Maoy paagi nga buhaton sa mga Hudiyo. Tanan nga tawo nga naan ni adto nga panahona, tanan sila mukuha og bato ug patyon nila kini nga babae nga nasakpan nga nanapaw pinaagi lang sa paglabay og bato. Sama sa gisgutan diya sa Levitico kapitulo 20 bersikulo 10. Ug maoy mahitabo niini nga babae nga nasakpan nga nanapaw. Basahon nato kini diya sa Juan kapitulo 8 bersikulo 1 hangtod sa 11.
kung unsay gibuhat ni Hesus niini nga nahitabo nga gidala sa mga pangulo sa sinaguga ngadto kang Hesus. Bersikulo 1. Apan si Hesus miadto sa bungtod sa mga olibo ug sa kapagkabuntag siya miadto na usab sa templo. Ug ang tanang mga tao nangadto kaniya ug siya milingkod ug gitudluan niya sila. Unya, ang mga eskriba ug ang mga parisiyo nagdala og usa ka babayi nga nasakpan nga nanapaw. Miadto na usab sila kang Hesus ug naa sila'y dala karon nga makita nato hukmananan ug gidala nila sa atubangan ni Hesus. Ug ilang gipatindog siya sa taliwala ug miingon sila kang Hesus magtutudlo kining babayhanan nasakpan diha gayud sa buhat sa pagpanapaw. Moisulti nila ug diha sa balaod sa Moises nagsugo kanato nga ang ingon kaniya kinahanglang batuon. Unsa may imong ikasulti may tungod kaniya? Sa ato pa gusto nila nga si Hesus mo ipadesisyon. Hesus nahibalo ka sa balaod nga kung ang babae masakpan nga nanapaw kinahanglan batuon. Unsa may imong sulti? Unsay imong hukom? Kini ilang gisulti sa pagsulay kaniya aron aduna sila ikasumbong bato kaniya. Nakita nato kung unsa ang gabuhaton niini nga mga eskriba ug mga parisiyo. Gusto lang nila nga aduna sila'y makasumbong may tungod bato kang Hesus. Og si Hesus miyuko ug nagsulat sa yuta pinaagi sa iyang tudlo. Moy una niya nga gibuhat, di ba? Miyuko ug nagsulat pinaagi sa iyang tudlo diha sa yuta. Ug kay nagpadayon man gayud sila sa pagpangutana kaniya, siya mituyhad ug miingon kanila, kinsa kaninyo ang walay sala? Miingon si Hesus, kinsa kaninyo ang walay sala? Maoy paunaha paglabay kaniya og bato. Miingon si Hesus. Ug unya miyuko siya pag-usab ug mipadayon sa pagsulat sa yuta pinaagi sa iyang tudlo. Apan sa pagkadungog nila niini sila nagtagsa-tagsa sa pagpamahawa sugod sa 12 tigulang. Ug si Hesus mao na lamang ang nahibilin uban sa babay nga nagtindog sa iyang atubangan. Unya mituyhad si Hesus ug miingon kaniya, babay, hain na sila. Nangutana siya ngadto sa babay kay wala makaharong ug wala nila matuman ang pagbato ngadto sa babay kay miingon si Hesus, kinsa kaninyo ang walay sala? Mao'y mo bato pag-una. Karon nangutana si Hesus, hain na sila kay mibiya sila sa nagtagsa-tagsa hangtod nga sila na lang duha, ang babae ug si Hesus ang naibili. Wala ba'y mihukom kanimo og silot? Miingon si Hesus ngadto sa babae. Siya mitubag, wala Ginoo. Ug si Hesus miingon kaniya, dili usab ako maghukom kanimo. Lakaw ug ayaw na pagpakasala. Miingon si Hesus ngadto kaniya. Sa ato pa, yapanudlo si Hesus sa mga tao dito sa templo. Ug naay nakaabot nga mga parisiyo ug mga eskriba nga gadala og babae nga nasakpan sa pagpanapaw ug ilang gipatindog sa taliwala sa mga tao aron ilang pakaulawan ug aron usab hukman sa kamatayon pinaagi sa pagbato. Peligro ug makauulaw kaayo ang kahimtang niini nga babae. Ug ipangutan-an sa mga parisiyo si Hesus kung unsa ang iyang hukom adto nga babayhana. Mao'y ilang tuyo nga makasulod si Hesus sa laang kay kun moingon si Hesus nga dili patyon, ilang makasumbong nga wala mo tuo sa balaod ni Moises. Dautan kay si Hesus dili gatuman sa balaod. Apan kun moingon si Hesus nga patyon, sultion nila ngadto sa mga tao nga dautan si Hesus kay wala siya kaluoy. Di ba? Kung atong makita tanan na ay mga consequence kung buhaton ni Hesus ang ilang gusto. Apan gitubag sila ni Hesus nga kung kinsa kanila ang walay sala, mao'y una mulabay og bato.
Ug unya miduko si Hesus ug misulat diha sa yuta. Unya kining tanan nga mga estrikto nga mga parasiyo ug mga eskriba nagtagsa-tagsa sa pagpamahawa hangtod nga mauray nabilin si Hesus ug ang babayi. Siguro nga naulaw sila kay tanan baya sila na ay sala. Basin gani mo gisulat ni Hesus sa yuta ang ilang mga sala. Basin tong maoy gusto na gid mo bato, mo'y una gisulat ni Hesus ang iyang mga sala. Unya gipasaylo ni Hesus ang babayi. Sa ato pa, wala ipadulot ni Hesus ang balaod ni Moises. Wala niya barugi, kay pulihan na niya sa bag-o nga balaod nga mao ang harianon nga balaod nga tanan gugma kaluoy pagpasaylo, dili maghinukmanay ug dili magdinautay. Sama sa gisgutan sa Juan Kapitulo 13, versikulo 34 hangtod sa 35. Ang balaod ni Moises gaanam-anamon ni Hesus gatangtangon. Busa daghan niya panahon, atong makita diya sa balaang sinulat nga wala tumana ni Hesus ang gisulti sa balaod. Muhikap gani si Hesus sa mga patay nga lawas. Gihikap usab sa babae nga hugaw tungod kay gaduguay. Gihikap ni Hesus ang mga gisanla nga makapahugaw unta kaniya. Wala niya ipabato ang babae nga nanapaw ug wala usab tumana ni Hesus ang adlaw nga ipapahulay. Kay sa iyang pag-abot, bungkago niya, tangtangon niya ang balaod. Mga igsuon kung atong mainumduman, diya sa Mateo Kapitulo 5, sulti ni Hesus nga wala siya muanhi aron sa pagsupak sa balaod ni Moises, aron sa pagsalikway ni ini hinuon, aron pagtuman sa hustong kahulugan. Diba? Kay diha sa iyang lawas, sa iyang kaugalingon, siya man ang katumanan sa balaod. Diya sa mga Hebreo Kapitulo 10, versikulo 16, ibutang ko ang akong mga balaod diya sa ilang mga kasing-kasing, ug gisulat ko kini sa ilang mga hunahuna. Dili sama sa balaod nga gisulat diya sa papan nga mga bato. Sa Santiago Kapitulo 2, versikulo 8, kung tumano ninyo ang balaod sa gingharian nga naa sa kasulatan, nga nag-ingon, igugmaa ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon, husto ang imong gibuhat. Sa ato pa kung atong makita dinhi, ang balaod nga sa Napulo o 613, wala man tumana ni Hesus. Hinuon, gugma ang iyang gipakita og kaluoy sa mga babae nga iyang natagbo niini nga panahona. Mga igsuon, gagub-una ni Hesus ang balaod ni Moises. Gusto ni Hesus nga kini nga mga Hudiyo dili kay magtumana may tungod sa balaod ni Moises. Dili kinahanglan nga ilang sundot, kinahanglan nga mapapa sa ilang mga una-una nga si Moises dili mo iyang tumong ang pagpatuman ni ini nga balaod para sa ilang kaluwasan, dili man. Nahimo kini nga balaod para nga mahimo nga makalain ang daghan nga mga Hudiyo ngadto sa uban nga mga tribo. Lain sila, lahi sila, pinili sila gikan sa daghan ug espesyal sila nga katawan ngadto sa Dios. Busa man naa kini nga balaod. Pag kung atong mahuna-huna ang balaod dili mo'y dalan upaagi para sa kaluwasan. Karon gani nga atong gisugutan nga mga bahin sa Biblia sa pagpakita ni Hesus nga ang balaod nga nahimong mahugaw para sa mga Hudiyo, tangtangon na niya ug wala gani siya mosunod. Mga igsuon, sa dili pa kita magtapos, naausa kita hisgutan nga pila ka mga punto. Ug ang una, mao ang mahitungod sa pulo nga Christian. O kung ibinisaya, Kristohanon. Di ba? Christian, Bisaya, Kristohanon. Asa ka gikan kining nga pulong nga Christian o Kristohanon? Asa kinigikan? Na kung atong mahinumduman, sa makabalik na si Hesus, wala pa hinong kita magisgot may tungod sa iyang pagpakamatay, angtod sa iyang pagkabanhaw, apan maabot nato kini.
Sa makabalik na si Jesus sa langit ug sa makasugod na ang mga apostoles sa pagpakaylap sa maayong balita diha sa ubang mga nasod, nakaabot ang maayong balita sa syudad sa Antioquia nga sakop sa Syria. Ug daghan ang mituo kang Hesus didto. Kung inyong basahon ang mga buhat kapitulo 11 bersikulo 21, daghan ang mga nahimong tumutuo tungod sa mga pagpakaylap sa mga apostoles. Ug mituo sila kang Hesus nga mao gibugtong manluluwas. Layo kini nga dapit gikan sa Jerusalem ug dili sakop sa nasod nga Israel. Sakop man sa nasod nga Syria. Ug dinhi sa Antioquia nagsugod ang pagtawag sa mga naluwas nga mga Christian o kung ibisaya mga Kristohanon. Kay maoy gitawag kanila sa mga dili magtutuo. Dili magtutuo ang unang mitawag sa mga sumusunod ni Kristo nga Kristohanon. Wala buhata sa mga naluwas ang ngalan niya Kristohanon alang sa ilang kaugalingon. Apan maoy gingalan kanila sa wala mga luwas. Maoy nagngalan kanila ang mga dili tumutuo nga mabasa nato sa buhat kapitulo 11 bersikulo 26. Diha nagsugod ang pagngalan og Kristohanon. Ang mga Kristohanon nga gisgiutan diha sa buhat kapitulo 11 bersikulo 26 mao ang gingalan sa mga tinun-an ni Hesus ug lahi kay sa grupo dinhi sa Pilipinas nga gangalan sa ilang kaugalingon nga Kristohanon. Kay naay pundok dinhi sa Pilipinas nga Kristohanon daw ang ngalan sa ilang pundok. Ang sakop sa Kristohanon nga grupo dinhi sa Pilipinas, basin ang uban kanila nangaluwas, ug basin ang uban wala. Nagdepende lang kung nagtuo sila nga gibayran ni Hesus ang ilang mga sala o kung naa sila ilahi nga kasaligan. Aron atong masabtan ang biblikanhon nga pulong nga Christian o Kristohanon, dili kini relihiyon. Dili kini relihiyon ang ngalan nga Kristohanon. Apan gapasabot nga tawo ni Kristo o sa ato pa kining kahimtang kita nga mga mituo kang Hesus. Mga igsuon, kitang tanan nga mituo kang Hesus, mga Christian kita, mga Kristohanon, mga born again o natawo pag-usab. Tanan kini atong kahimtang kita nga mituo kang Hesus ug dili man relihiyon nga sama sa gibuhat sa uban nga gikuha nila kini gikan sa pulong sa Dios ug gihimo nga gingalan sa ilang grupo. Ang matag na luwas, Kristohanon man siya o tao ni Kristo. Bahalag unsa nga grupo ang iyang gaapilan o nagtuo siya kang Hesus, Kristohanon ka man. Ug bahin sa siyudad nga Antioquia, Syria nga diha nagsugod ang mga tao sa pagngalan sa mga naluwas nga mga Kristohanon. Sa ato karon nga panahon, Antioquia na ang ngalan niini. Antioquia. Basin inyong nadungog ang bahin sa Antioquia diha sa balita kay sa miaging February 2023 naigo sila sa duha ka sunod-sunod nga dagko nga linog nga nakadagmal sa ilang syudad ug daghan ang namatay niini. Mo'y nahitabo niini nga Antioquia nga sakop sa Syria ug didto nagsugod ang pagngalan sa mga tumutuo nga Kristiyan. Ang usapan natong hisgutan karon mao ang pulong nga misogynistic. Naay mga tawo nga gaingon nga misogynistic ang mga Kristiyan o ang mga Kristohanon o ang mga naluwas. Misogynistic kuno kita. Unsa ka ang buot pasabot sa pulong nga misogynistic? Ang buot ipasabot sa pulong nga misogynistic gakaminusan ang mga babae. Taas kuno ang katungod sa mga lalaki ug ubos ang katungod sa mga babae. Mao ang pasabot sa misogynistic. Ug diha sa mga misogynistic nga mga kultura, gabutan pag-ayo ang mga babae kung unsa ang ilang masuot. Dili sila gaypa-eskwela, gaabusaran sila ug minus kaayo ang ilang katungod kaysa mga lalaki.
makita nato kini diha sa uban nga mga kultura ug naagi dinhi sa Pilipinas na aman. Ug ang hinungdan kung nganong ga-issue sa uban nga misogynistic kuno ang mga naluwas o mga Christian kay kasagaran mga lalaki ang mga pangulo ug ang mga pastor sa atong mga iglesia. Apan sama sa atong nahimbawan dinhi nga episode, mahal baya kaayo alang kang Hesus ang mga babae. Gani iyang galabanan ug iyang gapanalipdan sila. Ug alang kang Hesus patas gayud ang mga lalaki ug ang mga babae wala may labaw diya sa iyang atubangan. Tanan sila iyang gipakamatyan ug managsama ang bali, managsama ang kamahal para sa iya ang mga lalaki ug ang mga bali sa mga babae. Sa ato pa, issue raman sa mga wala maluwas kanato nga kita misogynistic apan dili gayud kadto tinuod. Gani pagkabanhaw ni Hesus gikan sa mga patay, miuna siya nagpakita kang Maria Magdalena nga gipuy-an gihapon sa daotang espiritu nga giayon ni Hesus ug mipakita pagid siya sa uban niya mga babae. Una kaysa pagpakita niya ngadto sa iyang mga apostoles. Babae man ang una niya gipakikitaan. Kung inyong basahon sa Marcos Kapitulo 16, versikulo 9 hangtod sa 11. Una, si Maria Magdalena ang ipakikitaan ni Hesus. Gani, nag-report kini nga babae ngadto sa mga apostoles, panwala nila siya tuuhi. Balin kita og hisgot may tungod sa atong iglesia. Kung nganong mga lalaki ang mga pangulo niini, nganong dili mga babae? Sa ato pa, mga lalaki ang pangulo sa atong mga iglesia tungod lamang kay mooy gitudlo ni Hesus. Kita nga mga Christian, mga Kristohanon, mga gipakataw pag-usab, mga born again, mga naluwas, kay kining tanan kita kana. Tanan kini gaingalan kanato. Mga babae ug mga lalaki patas man ang pagtan-aw kanatong tanan ni Hesus. Sama sa gisgutan sa Galacia Kapitulo 3, versikulo 26 hangtod sa 29, nga walay Hudiyo, walay Grigo, walay ulipon o dili ulipon, walay lalaki o babae, tanan patas sa iyang atubangan. Maoy pagtan-aw ni Hesus sa tanan. Apan mahitungod kung kinsa ang mahimong pangulo sa mga naluwas, mao hinuoy gipili sa Dios ang mga lalaki alang niining trabaho. Mao'y biblikanhon nga tudlo ni Hesus. Dili ba ang 12 kabuok nga mga anak ni Jacob nga nahimong 12 ka tribo sa mga Israelita? Tanan sila mga lalaki, walay babae. Di ba? Dili ba gihatag usab sa Dios ang katungdanan sa pagkapangulo sa pamilya ngadto sa mga lalaki? Sa ato pa, ngadto sa bana. Hinuon dako usab kaayo ang tabang sa asawa sa pagdala sa pamilya. Apan bahin sa mga desisyon sa pamilya, kung unsa ang ilang buhaton, mo'y matuman ang iya sa lalaki. Mo'y gihatag nga patakaran ngadto sa babae ug lalaki may tungod sa pamilya. Lalaki man ang mudumala sa tanan. Pero ang babae, nahimo nga kaabag, magtatabang ngadto sa iyang bana. Kinahanglan nga dili masilag ang mga babae nga wala sila ipapangulo. Sabton ninyo pag-ayo kini, kay iya man kini nga kabubuton sa Dios. Ug lahi man ang gipatrabaho sa Dios ngadto sa mga babae. Kinahanglan nga manudlo ang mga babae sa sama nila nga mga babae ug manudlo sila sa mga bata ug magtabang sila sa mga trabaho sa ilang bana. Ug lakip sila sa dakong sugo ni Hesus nga kinahanglan natong ipakaylap ang maayong balita ngadto sa tibuok kalibutan. Lahi ang lawas sa mga babae kaysa mga lalaki. Ug ang mga babae, sila ang gapanganak. Busa kasagaran sila usab ang mga mag-atiman sa mga bata o sa panimalay. Ug ang mga lalaki kasagaran sila ang gapangita aron mabuhi nila ang ilang pamilya. Isud gihapon ang kahimtang sa lalaki. Kinahanglan ikaw mooy mangita para nga makakaon ang imong pamilya ug sa tibuok nga gastuhan.
Usahay na ay mga kahimtang abusaran sa mga lalaki ang mga babae. Tungod kay malupay nila kini sa kusog, ug tungod usahay nga gusto sa lalaki ang pagdaog-daog sa ilang asawa o sa ubang babae. Apan kung gasunod ang lalaki sa Dios, hinumdumi kini, dili man mahimo nga iyang gamiton ang iyang kusog alang sa pagpangdapat. Gidili gay diha sa atong mga iglesia bisan asa nga dapit ang pagpamunog sa mga lalaki sa ilang mga asawa ug gidili usab alang kanato ang bisan unsa nga klase sa pagpasipala ngadto sa mga babae ug ngadto usab sa mga bata. Gidili man kini sa Dios. Ug kung naay gapang dapat sa iyang asawa, makabatok kaniya ang tanang mga naluwas. Kay dili gid nato kini dawaton kining klase nga buhat sa mga lalaki. Dili man nato itolerate nga ang lalaki kung naa kitay makita ang nagabunog sa iyang asawa sa mutna kung sakop sa atong iglesia, dili nato sila labanan. Kinahanglan nga adunay iyang maagian. Basin mo report nato sa barangay kung sige na lang niya buhaton kini. Usa ikaw nga lalaki kung gapang dapat ka sa imong asawa, undanga gyud kini. Undangi gyud kini. Kay pinakahilas kadto nga gabuhaton sa lalaki. Dili insakto nga lalaki ang gapang dapat sa bisan kinsa nga babae. Ang dili gatahod sa mga babae ang gaabusar o gadagmal sa mga babae antay-Ginoo man, antay-Christian upang satanas nga trabaho. Kay dili man kini mo'y tudlo ni Hesus. Unta atong mahinumduman kini nga dili kinahanglan niya kung naatay gusto nga buhaton sa atong asawa, atong dapatan hinuon isgutan sa insakto nga paagi. Mga igsuon, dili gayud kita misogynistic, kita nga mga naluwas. Ug mahal alang kanato ang gender nga babae, ug mahal usab alang kanato ang gender nga lalaki. Kining tanan, lalaki ug babae, patas man para sa atua. Ug mauusab ang pagtan-aw ni Hesus nga dili siya misogynistic ug bisan kita nga mga naluwas, dili usab kita misogynistic.